na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Abi na ko makigdungan ka na kong kaon. Justin? May problema ka ba? Alice, dako ka ining akong problema. Oh, ha? Unsa ba ka na problema, ha? Ha? Justin? Kuan, ang akong trabaho. Oh, kaya nga naman ang imong trabaho. Kuan, nagkabugat man nga dad-on ang batasan ni Miss Mara. Oh, kaya nga naman di ay. Sa man iya ka bang gilisod-lisod? Wa man noon, pero kuan mo kung bayan ako. Nagduwa og kayo. O, unsa? Unsa nagduha og kayo? Eksa ba? Kaya tingaling mapusilan ko. Uy, unsa man na, uy? Kuan, may uyab si Miss Mara. Pero minyo, Unsa? dato kayo maong lalaki. Kinsa man eh? Di mahimong ipanultin ako. Kay kuya kay pamilya. Kidudahan na ba ng tawanan nga drug lord. Pero ang asawa, kuya usab. Kuya ug rikod ang pamilya. Dato sab. Unya, tay sarugod. Nganong ikaw may na problema, ana? Alice, mahal ba gyud ko nimo? Justin, dili na ka na angay pang ipangutana. Naibaw ka gyud nga mabuang ko kung makuha ka na ako. Salamat. Kana lang gusto na kong mabati kay kanimo. Sa may problema, ana? Ano nahasol ka mag-apil? Nakigsulti na ko ang lalaki. Unsa? Unsa ba yan tuyo nimo? Miyang niya siya nga akong magpailang nga uyab ni Miss Mara. Oh. Kung magkinaunsa ang panahon. Unsa? Uy, kadako pa ng problema ha, Justin. Buti pa sa putana nga ikaw ang mapagkita sa mga tao nga uyab ni Mara. Mao ba na? Mauli kilab. Ug nagsigigilak si Miss Mara. Kaya na problema siya bahin sa iyong uyab. Hala no, pero mas may tingali nga iya na lang nabuwagan. Di pa siya makabuwag karon kay init pa kayong iyang uyab nga minyo. Di pa siya buhian ini. Aw iya gud ang hadloko ni isumbong sa sawa. Ana? O pa na ang iyang muna-una og mayo. Pero gibaharan gud siya sa lalaki nga patyon siya. Ug ako sad patyon ko kung mabulabog sila. Unsa? Taysa nginong naapil man ka? Kaya ako may nahibaw sa ilang sekreto. Nagbahad siya nga kung mabulabog ang ilang relasyon, manabla siya. Kinuo ko. Kakuyaw pag una-una ang tawana. Uy, Justin. Maulagi, nakapatay na naman ang tawahan. Nakapatay na sa una. Naariglo lang kay doon na may kwarta. Justin. Maunamangyo lang una ko ni mo ha. Hindi lang una na ito'y paybaw sa uban nga minyo ta. Unsa? Hindi man na magdugay ba? Hatagil ko gigayon ha? Katako pa ng problema ha. Uy, Justin. Naglagot bitaw ko ining Miss Mara bitaw. Praning ginimbayahan na da. Naamong na naman ko. Kinuo ko, Justin. Unsa man niyo paglingkawas, ana? Kuan, ako lang unang sakay-sakayan ang demonyong kabit ni Miss Mara. Sa ito pa? Ikaw ang mo paila nga uyab ni Miss Mara? Sa atubangan na sa asawa sa lalaki. Pero sa gawas, di na. Mao pa? Maura nang gisultis kabit ni Miss Mara. Nga ako yung paila nga uyab niya. Kung maabot ng asawa sa iyong kabit. Lisuraan ng problemahan ni Miss Mara, Justin. Uy. Alice, ayaw kining ipanabig ha. Bisa ni Romero. Ha? Ha? Na, tabian na ba kay itong tawana? Oo niya, unsa may sunod nga mahitabuan eh. Di lang una ta manulti nga magtiayon ta. Kay basi mo abot na ni Madam Carla. Oo niya, unsaon naman as Romero be? Nga nahibaw man na nga kasal gitan duha. Yan na nato na problemahon. Ato lang unang luwason si Miss Mara. Okay? Ay, naunsa man taon is Miss Mara, uy. Nagpakasaman. Pastilan,
Naara bagid tanas kasuguan sa Ginoo nga dakong saha gid ng pagpangabit. Ha? Oh, mao gid na, love. Dako nang sa ang pagpangabit, uy. Pero in town, nganong gisudlan bang gyud na niya? Um, Pastilan, mulangoy gid sila sa kayo sa impyerno ang ilang gibuhat. doon na pa dahil laing problema si Miss Mara. Unsa pa man na? Nagduda siya. Nga maabdo siya sa anak sa minyo. Unsa? Kinuo ko. Ay, unsa man ang matanga sa problema ang iyang gisudlan. Uy, Justin. Iya man ang gituyuan ng minyo o maganto siya. Sharo, ikaw sa nuwa sa juga katambag nga kamo may piring magkuyog. Uy, di ko mangilabot sa kinabuya na nila, uy. Bahala na uroy na sila, no? Bunga na sa kabugo anang bayana. Uy, ayaw pagsultig sama, ana. Maluoy sabtan ni Miss Mara, uy. Bisan tulog maldita na siya, pero karon mas naluoy ko niya. Kay gawas nga dako ng problema sa balaod sa tao ang gibuhat nila. Dako pag yun na nilang tulubagon sa Ginoo. Alice. Sige, dali na. Pag-ilis na. Sige. Kuhay ko t-shirt palihog. Sakita sa una ko, eh. Ay kabala ka, hiloton ta karon. Kanada. Salamat la ba? Buutan na gisa ko asawa, eh. Uy! Nanimaho pa kong kusina. Ganahan ko anang baho sa kusina. Kay klaro gid nga buutan kang pag-asawa. Kaluoy sa taon sa kumbana, uy. Na problema sa dili niya problema. Pero, ako na lang ni siyang suportahan. Uy, si Carlin man di ini. Hello. Ate, naon sa man ka nga naghunghong man ka diha? Tay sa kadali. Ate? Natuog si Justin. Dili ko gusto nga matugaw siya kay hako kay siya sa trabaho. Pinangga gid ka na nimong imong bana, ate, no? Natural nga ako yung suklian og pagpangga ang iyang pagpangga nako. Aw, may noon. Unsa hitsura na imong bana? Gwapo siya. Murag artista. Uy, hulo ka kuyaw pud ana. Ug ano kuyaw man? Swerte ko kay nakabana ko gwapo, di ba? Kuyaw na, ate, kay kanang mga gwapo, duol na sa tentasyon. Ayaw kumpiyansa na imong bana, ate. Carlin, mahimo ba? Ay nalang ko gadlo ka gud usama ana. Dili mahitabo nga magluib na ako si Justin kay mahal ko niya. Te, why maayong laki sa tentasyon? Labi na sa mga lalaki. Kay dunay mga babae nga ganahan magminyo. Aw dili sab tingali tanan, Carlin. Di lagi tanan, pero doon na cute. Carlin, ay nalang ko kabalaka sa kumbana. Dili lagi ni magbinuang nako. O gawas pa, mailhan man gyud ang mga bit pa. Di ba? Oo, hinuon. Parehas atong amahan. Mura nagludon siya ni mama sa dihang nagkauli sila o ang iyang kapit. Carlin, dili na lang ta maghisgot sa nangagi. Mahimo ba? Tuod. Gano'n na nawag man ka? Nagmonitor lang ko nimo kung kano sa kapasakitan anang imong bana. Carlin, naon sa man ka, day? Ayaw na lang ko problema, ha? Kay sigurado man ko sa kong kaminyoon. Padaday ko na kong picture anang imong bana, ti. May picture mo o wa? Uy, doon na, uy. Ang amo din kasal. Sige, padad ko, ate, ha? Carlin, padadaan ta ka. Ay lagsultihan imong bana nga nangayo kong picture niya. Lagi. Sige. Karon ha, padad ko, ti, ha? Karon. Inaguman na itong istorya. Magpadako ni mong picture sa among kasal ni Justin. Paduway. Lusa ba di kong tiyan? Naglain man. Miss Mara! Oy! Naunsa man ka? Unsa man nakaon mo? Sukka man ka? Wa ko'y nakaon. Mahibo ba? Ayaw pagsamok diha.
Musamot akong kaluod nga nagtanaw nimo. Awan. Oh. Wala, Miss Mara. Mabdus ka? Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!